Ni bisita ang amo ang iya Andre no, gibisita si Maria, si Tisoy ug si Biti na raw. Unsa atong pagabas sabutan na ni diri iyan? Manguan ko. Nayo daw mi ugma para sa simbahan. Ha? Manayo daw mi ugma para sa simbahan. Good, mayo na, mayo. IP sa Kapilya. Nya karon daw ang alas 4 kay simba namo, nya namin mi candle for ako, kailangan amo daw ang halad. Kay cluster 3 man mi. Grabe, Mariano ba bahalag mag-vlog ta no, mag-vlog ta kanunay basta dili ta magpalayo sa ato ang Oo, Ginoo. Kamen to yung serbisyo jud. mao ning sayaw na ang kuan no. Ano na gina? So duha na may kuan na yan, dabi. Kindang-kindang. No? Dali ra kayo joy. Oh, Lolo. oh. Isa man practice sa tuano niya. Ay, kinsa mo practice sa tuano niya? Kami mo practice. Karaang kuan eh. Karaang dancer ni. Karaang dancer na. Ang kanta, hukad kayat. Ano ba? Kaya. Unsa orasa din na i-perform de? Kung sa oras ay perform na matibimi. Alauna. Launa daw ugma. Ada pita pod. Sa simbahan nila po. Sa simba sa gym. Dito sa gym sa Kwan ba parokya. Kami gym dito. At sa San Juan sa Holy Cross. Mao gani nakita ko tilapia kay amay contest sa kanang Mosulod mo Kung saan ang contest na sayaw? Presentation lang. Daghan nga simbahan te. Daghan nga simbahan. Kwan wala kasunang nga. Diri ra sa Santa Maria. wala bot si Tisoy ana mo sayaw. Kapil. Kapil na balatan natin. Oh, apil. Kapil si Tiso yan ah. Si Kuan, ni Kulayo. Basta eh. Apil. Kapil kanina sila niya, magpraktis ta. Si Tisoy, sa mga wala kabalo, nag-servisyo po na siya sa simbahan. Kay Kuan mga siya, nag-seminar man ni siya o kanang magbabasa. Magkuan ni siya, dili ba ni siya magkuan? Tawag ganing sakristan. Kristan, o, pabilo. Ha, pag high school siguro niya no. High school naman eh. Tama din no. Pero di man siya sa Holy Cross ng eskwela. Pero pwede na magyapon mo sa Kristan. Dili pwede oy. Dili ba pwede magsakristan TV sa Dili Holy Cross? Pwede oy. Pwede de. Pwede mas bisa kuan kini. Siganda di kuan man na. Lourdes. Ang sakit sa bisag grade 4. Pwede na magkuan after buwan. Pwede. Di ay, basta yan bisa lahi ka nga school. Oo, pwede na. Basta kay willing ka nga. Willing. Oh, grabe si ulah. Basta Basta ba. ipakuha kay para tawagan ni Butan. Butan magyapon ni siya bisag Ang dili. dali, mas lahi ra jud to. Nasa ni sa Jo. Ang dito dapat gana ana. Kapil si Jiro anate. Mao ni mga instructor. Gani sa mo apil gani no. Ang lagot ito niya kay ni kuan man. Paapil. Kasi nga siya kaulit sa sinata. Instructor mo ni instructor na pinakakaraang mananayaw ni. Sa una sa Bailihan 19 Dili magud kay lumad man ang kuan. Wa ba ka kabalo? Maria? 1980s mao ni ang numero 1 sa sayawan. Grabe kribo ni. Dahil mag-ilog ang mga kuan ni, mga palahubog. Ang mga tuba boys ali sa una. Lumad, dito na lumad. Amo na. Lumad ang igay saya mo na nagtinda-tinda. Lumad. Lumad. Grabe di ba sa basta yun. Sayaw ba? Luma din yung sayaw, David eh. Wag ka nang Alauna karong ugma. ang iyang ay kasara practice. Para ma-practice na umadayon. Pwede man na. Sa basta eh. Alauna dahil ni perform, ganahan ka na. Balon ka. Dali ra kay nakabalo naman ang mga bata nga nagabi na lungan naman gani. Isa ng mga bata na practice.